Buhay nakabantay. Karon, mubalik ka sa kupon trip. Malipayon nga daan goon. Kaya nga akong putripon sa una kasagaran. Litson og di mga baboy og mga uban pang lami yung mga nukos. Ug karon tamban tuloy na lang. Sakto ra sad ni ako ra man usa. Bisig tinuod og tuloy ni. Pero doon na ni pangandoy, tuloy ang pangarap. Ang duha na ko kakumpare. Mapurting hangol ang kaon. Di na gini nila kawaton kay. Tuloy na lang eh. Hindi yung mga ang tuloy. Gituyo ko ni kay para masulo life ang akong food trip rong adlaw. Maghaling na ta. Dili ra ta napita. Di ta mo palayo para nga dali ra ta makakaon. Mao na ni. Kamong duha. Kawatan di mo kaon hangol kay mo. Wala pre. Kahaling na. Niingon pa siya nga napobre na kuno siya. Tamban tuloy lang kuno iyang sugba. Tuloy kuno ang pangarap. Ingon pag siya, di ko ta mga on, wasa kibaw nga. Sukad lang nga wa gitay tarong kaon, magsige tag sugbag tuloy tuwa. Hindi ko tao mo tuloy kaong kitang tugnos gani nga mo pa pagkatao. Ah, kaon Kanang kitag buto nga balibuon pa kayo. Bulbul rin lang. Kana ba? Mga baho pa. Kana pagka presko ha. Na pre. Oh. Sugod naman siya halin. Asa man katong paypay akong giingon. Pay, napo ko. Paypay. Das ko kuha. Kanina. Ang tirada na to ani, pamina ho. Ang tirada na to ani. Inig doon na to, masuko man yun siya. Pakilo ita, pakilo ita. Pero ang atong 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 isulti na nga. Gari ka na ho pre, kabalo gyud mi naglisod ka, huwag ka kadag paypay. Kami paypay kami duha ni pre Ali. Kami la sugbak ni pre mo. Kana dramatic mode. O para dili masamot ka paig na imong naong. Wa nahaling na. Ato na nag-itak ang atong tuloy ng pangarap. Ang duha wa ta kay Rick. Naalag ko sa lugot siya rom kakita to sila nako. Gawas pa sad. Di sa to sila makaon ng isda. Ayay. Taas sa pangilong ninyo ah, nakabako mo rin mo bisig tamban rin akong gisugba. Ah, pre, kanang ang amo kami pre sa tinuod pre di mi mukaon ng klasiya sa isda pre kay makakabuhi man guna. Makakabuhi nang tuloy pre makakabuhi na ang amo gyari pre kay nagtan-aw mi nimo, nagsudong mi nimo. Naglisod ka sa pagsugba kay wa man kay paypay. Ang dami paypay kami ni pare, pare Ali. Unsa may kapusan ba kumpare ito di mi magmutabang nimo. Ah, kami lang sugbani kay para para dili dili kay ngom tas, tas, dugay na mo tinanaw na pre ang imong naong na noy napaig. Kamon duha ba? Ngano man jud ka na food trip na ko na? Amon jud mo. Ah, dili ba gani mao gani kay amo amo kang tabangan. Ah, kami may musugba pre para nimo. Oh, dili kang imong hago pre nanago mi. Una na may usay gamit mo Sa bagay, okay ra kay kuha ng inyong mga diskarte. Total naa man ka. Oh, total naa man ko dire. Nya, usa pa sad. Kay bawo ko mga arte kay nang naong nyo. Di mo mukaon og tamban. Ah, wa kundi pa. Sige, sige, tugbanan nyo para nako. Okay, okay, okay. Pugpungko na pre. Kay kami sugba ni. Kami na bahala ni. Oh, okay, maniho mayo na. Pero na mabalik nga to Ini- ayaw na to magkakumpare. Oh, ah, kami rin bahala ni kay kami may naipaypay no sabi. Kami. Chitsi lang ka diha. Ah, salamat kay ninyo pre. Kay mao na bagi ka pre nga arte kami. Doon na Pwede kay kita mo ang dai mga mga kasing-kasing dai kamao na mamuluoy yung kumpare nga sigihan di binuang ba. Ay dili mo pre kanang ang amo ah, pre kay kini nga mo agong tuyo og tumong pre. Ang amo lang nga ang imong imong ampingan imong naong ba nga murag parag parag sarbita kita ng naong nga dristo ang lugar ba ya. Nga imo pa yun ang pasagdaan. Ang panagsa manasam dai mo kakita ni dai nga Lasang may nakasagara magkita. Lasang. Gabi gani sa British pultahan mi ang naong nimo, anugon kay na pre. Magsige nagpapaigpaig pre. Mo ba ni? Ay! Ikaw, chitsi lang ka diha, likit-likit ka. Kami bahala dre. Kay para doon na sa mi gamit mga kumpare nimo nga pa doon na sa mi magamit sa misan. Ano doy? Sakto na inyong buhat. Kung sabi taong ka. Ano yung mga kumpare ta dapat. Adi, naka, kami pre, ang among mga hunahuna pre, para ra gyud kanimo. Ikaw ra mang sagoy mag mag suko god. Daotan sige kuno na rin mo. Una ka daot nimo. Kanya kamo sa dog mag-food trip og lami kay Sudan. Kay inyo mo sa inyong bulangan, kawaton man ninyo. Adi, makidi mo sa kamangagda. Kisa may mga uta, awak karon o nga. Na okay ra kay tadi. Wala na ra mi dili kawat man namo wala. Ano Ang gamay sa doon na sa gamay sayop. Kay wa ta mo kaha. Oh, mao na mao na. Pero ang ako lang yung kalagutan. Kaya ay, kay kasagaran, di ko kakaon kung Sudan. Mao ba tanang gipalit ko ng tuyo na tamban. Kay nagkahibaw ko ang mga arte kay nadagbuhay nyo di mga og tamban. Oo. Sakto sa na. Kamoy sugba na kay ako'y kaon. Oo, oh, problema eh. Kami pre, basta tungod og alang nimo lang pre, wa may problema gyud. Buhaton na mo ng tanan pre para makabawi minimo sa tanan nga mga sayop na mong nahimo nimo. Oo, ano to na. Kana, bintaha. Lutuan ka na mo, sugbaan ka na mo. Aron ka matagbaw kaon ani ron. Very good. Balihon na pre, balihon, balihon, balihon. Kamoy bahala diha pre. Tunto na kumpare sige natumba na ni na kay mga ayaw ka tao. Sugmaa ra ni gayon na ipasilsil ako sila ko nagluto. Ay, Bali pre. Kami nga bahala na pre kay balihon na gibalir may namo pre. Pre, kana. Mao na Chill lang ka diha. Mao na inindot mga kumpare. Chill lang ka, pre, kay- Sa inyo kabutan, ma'am. Ingna lang ko maluto kay Away problema. Paon ko. Away problema pre kaluto ani. Tawgon ni ka namo. So sabi ta. Bawi-bawi asa ninyo kay dako-dako na mo sa nako kadaghan na. Mao gani kami re bahala pre kay ikaw nang sabi taong ka nga. Sunod na kong tripon pre. Hmm. Basta inyo na gani ning kana ron og matuma naman ako gipangandoy nga. Oh, nang sabi taong. Balik na ta. Oh. Pag trip ko ingnon ta na mo. May problema na pre kay Labi na sugbaon o bisig lutoon. oh, hapit na ma kuno. Oh, Hapit na mabalik pre. sabi taong ka. Amo ka Kay kay ayuha gini yung balik ni kaluto ingna ko. Ha? May problema. Ano ano ka mo? Balik na lang dito. Mataha gini. Nahatay kumpare nga yung mga buutan da. Abi, Oo. mga daot mong utok. Butan na mo di ay. Pre. Nga. Bawaan pa lang nga nagbinutan mo pre. Hinay na sa pre kay na kaluton may amo pre. Unsa kay Eh, hinay na sabi kay kaluton may amo man. Ano kinainay mo nganong ikaon mo ana nga? Di man na para sa inyo, para sa kuha man na, di mo mga ano tamban. Sa di mga og taon na. Kalami rin tabal kaon kay may boto bulbul rin lamas na usam taon kay. Unsa naman yung taon mo, be, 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 tilawan. Dili na pwede kami be tagbag paypay kaysa may nay nay paypay de. Kuha man ang isda! Kaysa may nagpaypay. Kaysa may nagsugba. Kamo! Oh, layo kay ikaw mo kaon. Ah, bila bila ka mo paypay, bila ka mo kimbit pagsugba na napa may kuan. Kay Ay, ka. na talaga. Naman kayo. Ay, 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 ay,